sa tanan. So sa dili pa ko muhatag sa ako ang testimony sa giving, ako sang i-review no kung unsa gid ang tithes and offering. So ang tithes and offering maoy usa ka mahinungdanong bahin sa kinabuhi sa atoang pagtuo ug pag-alagad sa Dios. Kini dili lang bahin sa paghatag og salapi ug kaptangan, kundili usa ka tinud-anay nga paagi sa pagpahayag sa atong pagtuo, pagtahod o pagpasalamat kaniya. Ang tithes mao ang ikapulo nga bahin sa tanan natong nadawat nga kinitaan, nga giila isip iya sa Dios. Kini nagpahinumdum kanato nga siya ang tag-iya sa tanan natong panalangin ug siya ang tinubdan sa tanan no nga anaa kanato. So ang paghalad, ang offering sa laing bahin mao ang duga nga paghatag sa atoang mga kaskinasing-kasing nga mga salapianon nga bahin gikan sa atong kaugalingong kabubuton nga sa walay pagpugos. Kini mao ang tubag sa atong kalipay o pagdayeg sa kaayo sa walay puas nga gipakita sa Dios kanato. So sa una no, sa wala pa ko naghatag sa kanang tithes and offering, matingala ko nga daghan man ang mga financial no nga moabot sa amo ang kinabuhi sa mga pamilya, pero matingala ko nga every time nga naay gaabot kay na magsakit gyud ang kuan kanang naay miyembro sa akong pamilya nga magsakit, kana bitaw magsakit nga dili siya maulian og kanang mga baratuhon lang nga tambal no. Dayon ang ako ang lawas kay sige ra kog kabughat, dayon kanang naay time nga 2 weeks gid ko nga dili maka-duty tungod kay lain akong paminaw, sakit kaayo akong ulo nga dili ko pwede mo mata, dili ko makabakod kay ginakabuhi ko. So kanang everyday bitaw nga duty ko kay kanang lain akong pamati sa lawas ba perminti ga sakit. Dayon kuan dayon kanang halos everyday ko nga mabughat and ako ang ngipon walay kuan kanang sige siya sakit tungod sa ako ang bughat. Hangtod dayon no nga kanang nakapangalagan mi sa Ginoo sa paghatag nako sa kanang tithes og offering, kanang naghinay-hinay na nga kanang kuan bitaw no gaan na kayo ang ako ang lawas nga dili nako mabughat dahil nang ako ang mga anak kay kanang mahinantan manggaling pero madala ra og hilot dahil dili na gyud ma-admit sa hospital. Hangtod dayon no nga kanang miski o ganap bitaw naa na gyud ko na ay time nga 100 na lang gyud ang nabilin sa akong kwarta no kay gikuan ako gi-tithes o gi-offer, pero kanang nakapangayo ko sa Ginoo, Lord 100 na lang gyud akong kwarta unsaon nako ang pang-allowance sa akong estudyante kay akong estudyante nga high school 50 per day ginayahang allowance. So wala pa ilabot ang manghud no, so mahulog siya nga one day ra gid siya. So unsaon nako namo to nga grabe na ko ampo sa Ginoo, pero pagkaugma kay naagi ni abot na kanang tabang financial mao na nga maoy nakaayo ka nato ba nga kung magtinud-an ay taghatag sa Ginoo no nga sa atong kinasing-kasing dili gid niya pasagdan, tistingan gid niya kung asa gid kutob ang atong pagtuo sa iyaha nga kanang gabuhaton kanato no. So mauna nga kanang dili gid ta magdumili nga mohatag para sa Ginoo kay para ra man na sa ato ang kaayuhan. Mauna siya ang bayad nato kibali sa kanang yang gihatag kanato nga panalangin no, kumbaga tabang nato para sa ato ang simbahan o para sa mga tawo nga nanginahanglan pod sa ato ang tabang. So kinahanglan no nga magmalipayon ta paghatag sa Ginoo. So muna mga igsuon nga muhatag ta sa kinasing-kasing gayud nato nga paghatag og dili pagbagot-bot kay ang Ginoo siya ra gyud ang mobalo sa ato ang pagkamatinud-anon kaniya.